na nga final judgment, asa makabasaan na nga ang final judgment second coming of Christ. Mo na final judgment dili kay katong mga kalag na hukman sila dito sa kalag sa butoryo nya lain na hukman din sa yuta binuang mga di na man kumutuwa na di na magsilbi. Mao na nga son patig sa kuhay agid sa imong pagsabot nga ang kalag ug ang lawas lahi nga naman kay mubasa tag Biblia kailangan sabton mamitag context dili kay pudyot di na siya mao nya karon sa ato pag-ibangutan ako sa ganina sa ato pasayop ang Biblia ningon nga ang kalag nga makasala kini mamatay ingon siya sayop ko ang Biblia dili sayop so tauyon siya sa bersikulo balag di sa muuyon sa kuha basta bersikulo muuyon siya pagkadino to oh gaya na gibasa niya ang pinadayag size ang ipangutan na ko siya asa usay mabasa nimo diha ang kalag nga mamatay o ang lawas nga mamatay ingon siya ang kalag nga mamatay sa to pauyon ka ang kalag kita na mamatay hindi na sa muuyon mao na pinaka worst kayo mao na nga ako dili jud ko magkumbins sa mga inana nga mga doktrina nga basta mulayo na sa Biblia basta musupak na sa Biblia layo niya gamiton mo mga referensya nga supak sa Biblia diferensya na gina sa debate pa na mugamit ng referensya nga supak sa Biblia diferensya mo na dako kayo nga diferensya mugamit gani kag referensya dili supak sa Biblia mugamit pug referensya supak sa Biblia naunsa na kaya ang doktrina sa RCC ang doktrina nila dili 100% sa Biblia surebol gina inawag mo na kay mangutan na sige kato lang muta kay supak man ka nga ang kalag wala ba ko rikuan nangutana ba premise ni premise na so sa migsupakan ako wala o supak man ka nga ang kalag ug ang espiritu lahi kay sumala nimo ang kalag ug ang espiritu tama usara pangutana sumala diri sa Mateo 10 28 akong balikon ang bersikulo ayaw kamo kahadlok ni adtong patay sa lawas apan dili makapatay sa kalag karon kini bang napatay ang lawas o dili mapatay ang kalag uyon ba kanini dili ang ipasabot ni Kristo dira uyon ba ka dili uyon ko sa mabasa pero di ka mo uyon sa imong pagsabot karon kayon man ka nga ang kalag ug ang lawas usara asa man mabasa sa Biblia nga ang kalag ug ang lawas usara chapter 2 Genesis tumas taon mo ang Biblia nga sabta o nya basa niya sabta di mo ka masabot po siya basa di basa na pag komentaryo moderator ay di bawal lang komentaryo moderator Mr. Moderator kay ingon dere tanaw ha chapter 2 Genesis nang basahon ingon dere the Lord God took some soul from the ground and the firm amen out of it he breathed life giving breath into his bagay na and the man began to live so katong tao daw nahimong buhi karon karon ang atubang nako katong abog nahimong lawas unya nahimo usang kalag kay usara na sila wala na kalainan the objection ako pangutana ako pangutana asa man mabasa ang kalag o ang lawas usara sumala nimo asa mabasa ang kalag usara asa man nabasa diha sa to Genesis basaha daw kung naabay soul ang soul the soul is the body of man asa man mabasa diha? Ang soul is the body of man? Sumala man nimo. Kadara kaniyo, kaning soul ka butang diri, paminaw. Kaning bigan to live. Man bigan to live mo na ni ang kalag. Mo na siya. Mo diha nga soul bigan to live. Dara kaniyo, bigan to live Man, soul, man. Uy, asa mo mabasa abe? Man bigan to live. Then, mo na gina siya. The man bigan to live. Wala may soul bigan to live diha. Dahil na nga ipunta ta kay Mr. Moderator, ganito bitaw gibutan ako sa kanina nga object sa kuha. Nga gipakutan na ako sa ganina nga kung di na ba mabasa dito tinuod ingon sa dili pod inya kung mabasa mo tinuod so sa ato pa bisag dili mabasa tinuod siya yun na niya kay na so ayaw ko papangita sa soul diri kay ang soul og man og kuan diri mo na sa ang live ingon man began to live so pareha sila Disyembra sila so another question Disyembra kay supak ka man nga kining lawas og kalag lahi ni siya
Kay kung patyon ang lawas, mapatay ang kalag. Tama. Ang lawas o kalag usa ra kay mamatay sila duha. Matay lang duha. Karon kini bang Revelation chapter 6 verse 9. Sige. Unsa man ang gipatay dire? Tawo o kalag? Okay na nga ang kalag katong tao nga kalag. Dili ako pangutana. Ganina sa audition Mr. Moderator, kaya pangutana ko sa ganina, unsa mamatay diya ang kalag ba o tao ingon sa kalag. So ingon ka karon ang kalag tao. Wala ko naging na. Dili ibasa mo ganina. Karon kung mabasa nako nga ang tao ang gipatay dili ang kalag. Kuyon na nimo nga pildi karon. Asa? Kung mabasa nako sa Biblia, Revelation 6 9 nga ang tao ang gipatay dili ang kalag. Kuyon na nimo nga pildi karon. Sa ito ay wala lobat na ko. Asa? Lobat na ka, ray saksak mo kan. Isa. Shout out sa mga viewers. Binuangan nagkaroon tuloy dyan bro. Okay rin bro kay murag sopak naman sa atong kuan. Napagkasuduan na mo nga mag-discussion ni. Brad Jerry, Miss Campo. Musta ka diha? Sige na, bangutanan na sige. Sige, punta na. Kay sopak man ka sa akong giingon ganiha nga ang tao ang gipatay, ang lawas sa tao dili ang kalag. Karon kung mabasa nako nga ang tao ang gipatay dili ang kalag, uyon na nimo nga pili karon. Sa chapter 6? Sa chapter 6 verse 9. Sa pinadayag? Ang tao ang gipatay dili kalag. So sayop to ibabasan mo kina nga kalag to. Dili, ayo. Isa, objection Mr. Moderator. Ipangutana tiga. Objection Mr. Moderator. Objection, ako nangutana ko ganina, ay sa mo niyo ko man ko isa pagsubag. Sige. Nangutana ko ganina unsay gipamatay diha, kalag ba or tao o tao? Ang tubag niya kalag. Dili. Karon basahon na po niya, naka-live ito kayo na, naka-live to kayo na. Naka-live to, naputo lang. Nakakuan to kanina nga ang gingon nimo kanina nga ang kalag gipamatay dili tao niya karon gibabasa ra ko nimo nga ang tao na po'y mamatay. Unsa man gikatinuod? Gibasen mo ganina kalag nya karon tao na pod. Objection mo sa dito. Sa panamagak ka, nagtumutumo ka sa Biblia nga imong gibasa. Ako na po yung objection. Imong pangutana ganiha, unsa may gipatay diri sa pinadayag size no ibi anak ko. Sumala si ang tao, ang lawas sa tao dili ang kalag. So ang kaniko yon. So karon kung mabasa nako pangutana, premise. Kung mabasa nako nga ang tao ang gipatay dili ang kalag. Uyon na nimong pili ka karon. Katong gibasa nimo ganina nga teksto. Dire sa Sige ako ibasa. Dili isa, dire. Dire. Ayaw. Premise niya ko. Ayaw pagita og. Kani imong gigamit ni Biblia ganina. Kani imong gigamit yung kanina pagbasahon nimo. Ayaw. Pag gihimo na nimo. Objection to director ay dili siya pwede. Sige. Magbuot-buot sa kuha. Dire mga nagbasa ganina. Sige. Ayaw pagbuot. Sige, dire kalag dire tao. Ayaw pagbuot. Sara. Sige. Kung mabasa nako. Nga ang tao ang gipatay dili ang kalag. Uyunan nimo nga pili ka. Sige. Kanin duha ka Biblia atong uyunan. Ayaw ko kani. Muuyon ko anang gibasa nimo karon. Ang alam man uyon. Pero uyunan nimo ni. Dili ayaw. Ayaw pag. Wala. Objection moderator. Ay dili siya mag. Ganina. Mao na yang gibasa nga ang kalag gipamatay. Nya karon kanina po yung basahon niya karon pod na walay kalag tao na pinakabutang. Naikalag og naitaw. Gatik toyo ra dili ayo sa. Naikalag og naitaw nga basa nako dire. Asa. O gali akong premise, kung mabasa nako ang tao ang gipatay dili ang kalag. Sige. Uyon na nimong pili karon. Kalag og tao. Uyon to duha. Ha? Uyon to duha. Uyon na to duha. Sige, basa na una da. Basta mabasa lagi nako. Basta mabasa nako di kalag mamatay. Ang premise man god, ang premise kung mabasa nako, uyon na nimo o dili. Kay kung dili nimo uyon nimo next question ko. Kani mo tubag ko. Ang imong pagsabot di na ko uyunan. Uyon ba o dili? Mo na kung di na ko uyunan. Ang imong pagsabot. Pero ang naa sa Biblia kalag ang gipamatay nya karon gibasa sa kaning Biblia, kaning Pinoy version. Kuan na pod tao na pod. So ta pareha sila. Objection mo dito dili lagi tao ang nakabasa lang. Mabasa lang lagi. Tao kalag. Tao og kalag. Basahon ako. Basahon ako tire. Ay ako na ako magbutasan ako basahon. Dili. Mo gamit kay tong Biblia, dili usara. Sige kanan duha. Okay duha, sige. Sige basa. Pagbasa lagi nako ron. Pagbasa ni bro, basa ni bro. Ang tao ang gipatay. Ang tao gipatay. Pagbasa na ko ang kalag gipatay. Sa pa paki na. Dili pod. So ayaw. Objection moderator. Ang akong negative side kinahanglan motubag siya mauyon ba siya o dili. Og dili pod niya butan kung asa na ko basahon. Mauyon gani ko kung basahon to rin duha.
Kay kalag dira, kita tao ay tao dira diri kalag usar nila. Karon. Sige. Karon nga pangutana kay dili man nimo uyunan. Uyunan ako basta basahon ng isa. Ayaw sa pagkomentaryo. Sunod nga pangutana. Sunod nga tubag. Kini bang libro nga akong gidala? Bible siya dili. Bible lagi na. Bible bang ka? Bible Kay na. kung Bible man ka ha, uyunan nimong Bible. Uyunan ako. So, kanina pa akong dala, uyunan po naman eh. Ayaw, wala kay chance nga mo feedback sa ako. Sige. Ako may nag-interrogate sa iyo. Haon sa mo Sige, nga klase nga interrogate. pagkatibita ro. Di ayaw, tinob na kay nga naman. Gigamit man ko naman yung Bible kanina. Ayaw na Sa pagkomentaryo sa kay wala sa panahon nimo ang pagkomentaryo. Sige. Karon kay Biblia mo uyon man kahakaan ning Biblia ha. Karon kung mabasa na ko diri ani Biblia ha. Sige, basa. Ang tawang gipatay dili ang kaluluwa. Uyon ka. Sige, basa. Okay, basahon ako. Human yung basa diha. Ayaw. Dili, human yung basa bug diri. Basa ka na. Sige. Basa ka na. Basa Sige. ka chapter na. Revelation 6:9. 6:9. Basahan ako una. Ako basa. sa mo basa kay para Basa. makauyon ka ni. Sige. Kini nga Biblia. Inalis ng tupa yung panlimang seal. Nakita ko sa ilalim ng altar yung mga kaluluwa ng mga taong pinatay. Kasi prinits nila ang salita ng Diyos. Kaluluwa. Naging tapat sila sa pagsasabing totoo ngayon. Sabi dito, nakita ko sa ilalim ng altar yung mga kaluluwa ng mga taong pinatay. Karon, pangutana, kay nabasa man ako diri nga taong pinatay dili ang kaluluwa. Uyunan nimo nga ang tao ang mamatay dili ang kaluluwa. Kanang gibasa nimo dili. Dili uyunan ba nimo? Uyunan ko si mo gibasa. Okay. Mana man kana may kaluluwa diya. May kaluluwa diya. Di ba? Kaluluwa nga gimatay. Isa man apa ato basahon diri ha? Sige. Unya, naibe. Ay sa. Sige, basa. Di ko kanina. Uyunan ko na ha. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Og nakita ko ilalom sa laran ang mga kalag niatong gimamatay sa to pa ang gimamatay ang kalag. Okay. Sunod nga pangutana. Ang gibasa niya tawa man to, pero sila. Sunod nga pangutana. Sa tubag. Kay nabasa man ako diri aning Biblia ha. Nabasa man ako Taong diri. pinatay. Kaluluwa. Uyunan nimo ni. Uyun lagi ko supa ka na. Nga naman kay tao kalag pariyaram na sila. Okay. Sunod nga Sunod pangutana. nga tubag. Dili aning Biblia ha kay Biblia mangyapon ni ay ko kinang ani ka mo tuwa rin. Basta masabtal to tara. Genesis kapitulo 35 versikulo 18 kini nga Biblia Ayaw. Pasag di ko kuan kay mabasa ba ko chapter 3. Sige. Chapter 3 sa 35 sa saksi ninyo ba ni sa pagdani ko kinatili uyun. Kasaban na kay ang mga saban ang ginahura kay sa kuya. Sige. Imong gikuan ha sige. 35:18. Og nahitabo samtang migula ang iyang kalag. Karon kay mingula man unsa may gigulaan sa kalag. Asa ako basahon diri ha? Ayaw. Ay sa. Basta pa rin bias ba kung sa korte pa ka. Kung sa korte pa ka, kailan na kay tulo ka saksi mag ebidensya nga pamatuod di kay isang gamito nimo. Unya sa korte kay kung pangutan-on ka mo tubag man ka di man ka mangita og laing sources. Sige, gamitan mo isa niya tulo kung gamiton paglahi ang gisulti lahi ko diri. Moderator. Objection moderator. Ang ako ang panahon karon. Unsa nga bersyon to? 35:18. Ayaw sa man chapter 3. Dili 35:18. Kaya ang akong panahon karon mangutana og ang panahon karon mo tubag. Dili mo basa. Nitubag na gani ko sa imong pangutana mo ang tubag na sa Biblia ang tubag sa imong pangutana. Dili pwede nga mo basa ka kay dili ang dili pwede. Mao ganing nangutana ka para nakoy katubag sa Biblia. Sige. Karon kay diri man ako gibasa niya Biblia kini. Uyunan ba nimo ning kalag ning gawas? Asa? Basahon ako. Nahitabo samtang migula ang iyang kalag tungod kay siya namatay man. Karon kay namatay man siya ug ning gawas ang iyang kalag unsa may gigawasan sa kalag. Sige, nene tubag. Tubag mas Biblia ra pud diri ha. So to, chapter 35 verse 18. Dili ang ako pangutana. Unsa may gigawasan sa kalag? Nen tubag ha. Chapter 18 to, 18? 35:18. Kini nga Biblia. Himatyon na si Raquel. Og sa dayon nagbugto ang iyang ginawa. Nabugto ang ginawa, ginabuhi. Gingan niya binuni ang bata apan binamin kay gan lang Jacob kaniya. Asa may karon diri man ko nangutana. Ayaw pagbuho. Sa ba di ka mo yan eh. Dili. Kini di ka mo yan eh. Yunan man dito. Sa pagi ko gisupake. Ayaw sa objection moderator. Dire walay mabasa diri ha. Ang panahon niya dili pagkumpirma sa Biblia. Dito sa Biblia kung mabasa diri be. Dili dia panahon sa pagkumpirma. Ang iyang panahon pagtubag karon mangutana ko sa imo ha.
ready na ba ka motubag? Ready na ka motubag. Ready na. Karon kay diri man ako gibasa sa Biblia og nahitabo samtang migula ang iyang kalag tungod kay siya namatay man. Uyunan ba nimo ni nga gawas ang kalag? Ang kalag gani mamatay gani. Uyunan ako ang kalag mamatay. Uy. Ingon liyo tungod. Paminaw. Tungod kay nahitabo samtang migula ang iyang kalag tungod kay siya namatay man. Kinsa may namatay ang kalag o siya? Sige. Objection, Mr. Moderator. Ang gibasa niya ang usa lang ka Biblia nga ang kalag migula. Pero kaning ilang Biblia nga kaniyo wala may kalag nga guwa diri. Sunod nga pangutana kay dili man ni utubag niya. Di na ko matubag. Nga naman, di na ko matubag ang imong pangutana. Tungod kay diri sa Biblia nga inyong Biblia kaniyo, Kristoanong katilingban, walay kalag nga migula diri. Ang gigamit ni mga Biblia saksi. Nya kaning Biblia niyo gamito nga naman. Kay naay bias dira. Walay panahon karon sa pagkomentaryo. No, mao ni ang klase nga debate nga magkomentaryo. Wala ko komentaryo. Sa panahon sa pagtubag. Wala ko na komentaryo kun kayag lang ko. Karon. Asa man mabasa tong imong ingon sa Biblia nga ang kalag mamatay. Ezekiel lagi. Asa lagi sa Ezekiel? Tagay ko gibuk katong kwan. Kung mabasa na ko pili ka. Di po gumuo yon. Nangutana siya nga Bili ayaw ko na. Nangutana siya asa ra mabasa nga ang kalag mamatay. Kung mabasa na ko pili ka. Kung mabasa na ko pili ka ni ka. Pangita lagi ang bersikulo. Kung mabasa na ko pili ka. Dili po gumo yon. Ha? Di po gumo basa nga kung pangutana. Tanawa. Ayaw ko basahon na kadi man yun. Dili man dai nimo basahon. Okay, kung sunod di nga pangutana. man siya kanang sudan man eh. Ibabasa ko nimo nga asa mabasa nga ang kalag mamatay, kung mabasa na ko pili ka. Dili po gumo yon. Sige, naka-live ha, naka-live. Sige. Sige. Kay dili man ka motubag sa ako nitubag nako sa pangutana dili na kadawat. Karon, ingon man ka nga ang kalag mao ang lawas. Karon, ingon man ka. Sumala diri sa unang Tesalonika. Kapitulo 5. Bersikulo. Palungan sa suno kay sabat sa live ka, sabat kayong kon. Palungan sa sabat kayong kon. Sige, padayon. Okay. Sumala nimo nga ang kalag maong lawas. Unya kanang ingon nimo nga og is conjunction. Karon, pangutana. Unang Tesalonika Kapitulo 5 dili versikulo conjunction, 23. sentence connector. Sumpay na siya. Unsa din ang conjunction? Lahi man ang conjunction. Conjugate man gi-conjugate naman nimo ang kwan, ang sumpay gani doon. Lahi ang conjugate, descrita Korea, lahi ang conjugation, lahi ang conjugation og junction usara. Pero ang sentence connector lahi, sumpay na siya. Uy, ang conjunction is connector to the two word. Dili siya the same gani sila, pero kung imong ihampak sa kuan nga di isla kuan wala gyapon. Pareha nang siklen, guwapo ug buutan. Sumpay siya. Wala siya conjunction na siya. Karon. Sunod ka pangutana. Ako ang mangutana ko ron. Ang mangutana ko. Ingon diri sa kuan, unang Tesalonika 5:23. Sakpan ang mga tikli. Sige pa yan. Pinag-pray ko sa Dios na nagbibigay sa atin ng kapayapaan na gawin niya kayong banal sa lahat ng bagay para maging maayos ang lagay ng buo ninyong pagkatao. Buo ninyong pagkatao. Ang espiritu, kaluluwa, at katawan. Nyo hanggang sa dumating ang Panginoon natin si Hesukristo. Giingon ba diri nga ang kalag mao ang lawas? Sige, at nabasa sa bersikulo na. Basa. Kanang Biblia niyo kanina. Sige, basa. Sige. Kung mabasa nimo diri. Unang Tesalonika 5. Kung mabasa nimo diri sa unang Tesalonika 5:23. Biblia sa Roman Katolika nabasa na. Mabasa. Nga mabasa nimo diha nga ang kalag mao ang lawas. Pili nako. Ay sa wala ko mo gamit sa bersikulo nga mo gibasa, pero atong basahon. Sige, basahan. Sa debate pa ni Mr. Moderator wa ko mo gamit, pero ato lang lang tugutan kay dili man pug kamo tubag sa akong pangutana. Tubag na kanina kadawat. Di gyud nato dawato nang mali. Lagi. Usa di mo pagdawat nga mali man imong pangutana. Wa gyud na mali ako ang pangutana. Sige. Ano to? Unang Tesalonika? Ako unang Tesalonika. Natanawa ra dili ka pamilyar ning Biblia. Pamilyar kay Ara dito. Pamilyar. Unang Tesalonika 5:23. 23. Ingon diri, balaanon unta mo sa Dios diha sa kalinaw ug dad-on sa kahingpitan. Ilikay ang inyong espiritu sa kalag. Espiritu wala og ha. Espiritu kalag og lawas o saragi day.
Sabi na, Espiritu? Espiritu kalag og lawas. Oh, wala na ka, wala Ay, og. Sumpay Anak, na wala kama kama. Oh. Ang gigamit kama dili Dili tuldok. anak ka gani wala ay, sa- og. Pero na iog mabasa oy. Di ba ang gamit kama ba so parayon siya. Oh, sige, sige, kama man. padayon. Kalag og lawas, sumpay sila. Tato pa sumpay, oy, gid ka sumpay gid sila dai. Oh, mana Sa kasalanan hangtod sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo, unsay mong tanan naman eh. Karon, naa ba yung nabasa diha nga ang kalag mao ang lawas? Ato basahon. Naa ba yung mabasa? Naayo basa. Naayo mabasa. Ingon diri Sabto na inyong Ay, espiritu. ayaw nang sabot-sabot. Sabto ng Biblia ba? Di ako sabot. Ang Biblia ito sabto, no? Inyong espiritu o lawas. Ano yung lawas, ha? Espiritu, kalag, og lawas. Usara. Karon, sunod ako sunod pangutana tubag. kay wala may mabasa diha nga ang kalag mao ang lawas. Narao. Tanawa paminaw. Kalag, og lawas. Usa na. Oh, wala. So akong pangutana, naa ba'y mabasa diha nga ang kalag mao ang lawas? Naa wala. Kanang kalag, og lawas. Usa na. Wala. Sunod Usa na na pangutana. kalag, og lawas. Ayaw nga. buhata ang words nga na may mabasa diha nga ang kalag. Araw, gibasa lang gina ko kalag, og lawas. Asa daw bi? Oh. Asa daw? Ang kalag mao ang lawas. Ay wala may mabasa ang kalag mao ang lawas. Kalag, og lawas. Usa na rin. Sa ito, pabalik din ang kalag, lawas. Ayaw, sabot-sabot ka. Sige, tubag ang pangutana. Sunod yung pangutana. Sunod nga tubag. Kay pariha man ni nga Bible sa Katoliko. Kini akong basahon. Komentary dire. Dire na lang. Kay kining komentary dire sa 23 kay Katoliko man. So ang Katoliko gyud ang komentaryo. Unsa man ni? New English, New American Sige, Bible. basta. Pariha riya po na ni. Sige, basta. Karon, sa komentary dire ha. Objection, Mr. Moderator. Uy, ayaw pag-objection. Objection, Mr. Moderator. Premise pa ko. Dire, mo objection. Unta naman ka. Objection ako. Ayaw paggamit ka na inyong Biblia kay nga naman. Pabor man sa inyo ah. Oh, unsa man din Dili gigamit ako nito, pabor sa ko ah. Mas maayo. Pabor sa imo ha. Mas maayo nga nagamit ko sa inyong Biblia kay pabor pa sa mo ah. Sige, diha Yung na ka lang. gamit ka sa Biblia nimo nga pabor na sa imo nga. Diha na lang. Dili man ka sige, SDA. Dili man ka SDA. Ayaw gamit yung komentaryo nga naman. Pabor rin na sa imo nga naman igamit inyo man ang Biblia. Pabor na sa inyo ah. Yan ano dito rada dia. Sige, dire. Kay igamit man nimo. Dire sa komentaryo ha, dire. Ato masahon sa komentaryo sa 23. Ayaw pag-debate res ka lang ba. Brad, ayaw pag-debate ka ng lugaw kay naon. Sige na. Sige. Kay gigamit man nimo kini nga Biblia sa komentaryo ta. Sa panahon ni Pablo gitan-aw ang tawo nga dili lang dunay kalag nga nagahatag og kinabuhi sa lawas. Karon kay ang kalag gihatag man para mabuhi ang lawas. O yun ba kanini? Ako gigamit ang bersikulo dili ang footnote. Paminaw ha. Ang dili man kanibasa kanina so gamit ako ng Biblia ninyo. Ayaw ko paggamit sa footnote pabor na sa inyo ha. Ang atong basahon ang Biblia sa Katoliko. Biblia pero bersikulo akong gigamit dili ang footnote. So diya pa lang ka nagkamali nakadaan diya. Kaya itong gibasa ng Biblia, dili referensya. Footnote na gibasa ni mo, dili man bersikulo. Pabor ni sa inyo, ang naman kay inyo, man Biblia. Okay. So punta na. Mana na punta na. Istan na punta sa ikaduha. Ikaduha istan. Okay. So, maayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Kami wala mi nag-away sa physical kundi pakiglantogi ni sa pagtuo diha kang Kristo. Ang amo ang gidiskusyonan mahitungod sa lawas ug kalag. Unya iya kining gigamit ang Kristohanong katilingban, unya dili siya mo gamit sa komentaryo, dili man iputnot. Komentaryo man kun unsa ang sulod diha sa bersikulo. Akong basahon ang bersikulo. Sa panahon si Pablo gitan-aw ang tawo nga dili lang dunay kalag. Dili dunay lang kalag. Nga nagahatag og kinabuhi sa lawas. Ang kini daing kalag mao kining nagahatag og kinabuhi sa lawas. Mao na nga ang kalag mao ang espiritu. Sige. Kay sumala sa Biblia. Unsa man diay kun ang lawas wala espiritu patay. Mao na nga ang kalag mao'y nagahatag og kining ginhawa sa kining tawo. Mao na nga atong gipangutana siya asa man mabasa diri sa unang Tesalonika nga ang lawas mao ang kalag gibasa niya ugra ang nabasa. Pero walay nabasa nga ang lawas mao ang kalag. Nya gipangutana nato ni siya ganiha. Sige, Brian. Gipangutana nato siya dili man na kung sumpay gani for example. Sige, Brian. Buutan ka, gwapo. Ang gwapo di ay muingon day sa buutan. Or ang gwapo day mao day ang buutan dili oy. Gwapo ug buutan pero lahi-lahi na nga termino, lahi-lahi na nga pulong pero di na siya moingon nga ang gwapo mao ang buutan. Identity lang na siya. Karon gipangutana nato dili man ni sa Katoliko nga Biblia. Protestante ni nga Biblia. Karon gipangutana nato siya ganiha kung
ang kalag ba mao ang gipatay diri sa Revelation chapter 6 verse 9. Sumala niya ang kalag daw. Atong basahon. Inalis ng tupa yung panlimang seal, nakita ko sa ilalim ng altar yung mga kaluluwa ng mga taong pinatay. Uy, naaday tao nga gipatay. Anaay kaluluwa nga sa mga taong gipatay. Kinsa maning kaluluwa katong gipatay nga lawas. Unya, akong balikon ang bersikulo diri sa Mateo 10. Oh, Mateo 10, isa ka pa matuod nga lig-on ang doktrina sa Katoliko. Ayaw kamo, Mateo 10:28, ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas. Oy, naay mapatay nga lawas. Apan dili makapatay sa kalag. Kung patyo na iko nimo brad, ang akong kalag dili na mamatay. Kay sumala man sa Biblia. Pero kung ang Ginoo gali mapatay sa akong lawas, apil lang akong kalag. Okay, lahi man ang kalag ug lahi ang espiritu. Diri pa sa English nga Katoliko nga Biblia, ang komentary niini, ang kalag ug ang lawas, soul ug body is both. Both na siya. Unsa man ang meaning anang both? Pariha. No? Pariha. Ara basahon ako. Another possible translation is, may the God of peace himself make you perfectly holy and sanctify your spirit fully, and may both soul and body be preserved blameless for the coming of our Lord Jesus Christ. Both soul and body. Mao na nga lig-on gyud ang baruganan sa Katoliko. Mao na nga dili ikasaway ang doktrina sa Katoliko nganong ang Katoliko magaingon nga ang kalag moadto sa langit, moadto sa purgatorio ug moadto sa impierno. No, kay dili man pwede nga ang tanang kalag nga bisag nagbuhat sa immoralidad or kin dili maayo nga di naging matabang sa pagampo moadto pa sa langit o sa purgatorio o dili moadto gina sa impierno. Isa ka butang nga pamatuod diha sa Lucas 16:22 ug 24 nga si Lazaro ug ang tawo nga namatay. Si Lazaro ug ang tawo nga dato namatay. Asa man sila padulong? Ay kung ina nga lawas tong naa dito sa bosom ni Abraham. No, so mao na siya nga napamatud-an. Unang kini nga tuang katbang karon, gub-on niya ang doktrina pero dili niya maguba kay nanatay napamatud-an ug napabarog. So pangutana. Pangutana. Oh, pangutana. Ingon ka ganina nga walay mabasa nga ang kalag nga gipamatay. Yung ganina, kung mabasa na ko nga ang kalag namatay, pili ka. Dili madama objection. Di, dibasa nimo kay na sa pinadayag 5. Dibasa nimo kay na. O di naka-record na. Objection. Dibasa nimo kay na sa pinadayag 5. O di objection. Ako ingon ganiha, mapili ko kung mabasa nimo ang lawas, mao ang kalag, mao na ingon mo admit ko nga pili ko. Pero kanang imong basahon dili ko man-admit kay wa man ako. Diningon mga ganina nga ang kalag dili mamatay nga gay na, di ba? Tama. Oh, karon kung mabasa sa Biblia nga ang kalag mamatay, pili ka. Dili pod. Oh, paminaw mga safety. Dili na ko yunan. Ganina. Ako may mo decide sa paminaw mga safety. Ganina ingon siya nga ang kalag dili mamatay. Kung mabasa na ko nga ang kalag mamatay, pili ka. Di man sila ang ilang imong kalaban. Naglaymang ka. Diri pangutana. Kung mabasa na ko ang kalag mamatay, pili ka. Ang kalag mamatay. Oh, pili ka. At basaha ang kalag mamatay. Oh, pili ba ka? Di pa gumuuyon. Ikaw gani dili gali ka muuyon. Dili sa ta pa mga ang imong ipasulti day mga bagag nila kadi mga muuyon. Objection. Personal nga ad hominem. Fallacy of argument, Mr. Moderator. Okay, ganiha mag-premise ko siya dili sa modawat karon mo premise sa ipadawaton ko niya. Mali man bugos man nga pagka sa ta pa mali ang Biblia nga nagsulti ang kalag mamatay. Mali. So tama ang Biblia. Tama ang Biblia. Ang kalag mamatay. Dili pod. Basaha lagi nga mamatay ang makalibog ba rin Mr. Moderator? Basaha lagi. Ingon sa ganina nga ang kalag dili mamatay. Objection Moderator ayo na papangutan-a moderator. Pangutana. Dili lang wala tay moderator. Pangutana. Dili ta dutan. So ing ganina nga ang kalag mamatay. Yung ganina ay dili mamatay. Dili mamatay ang kalag. Kung mabasa sa Biblia nga ang kalag mamatay, pili ka. O basaha lagi. Pili ka lagi. Basaha lagi. Pili bakit dawaton ba nimo nga sayop ang doktrina? Dito awa po ko. Dili ko basahon. Doktrina nga nag-ingon nga ang kalag namatay. Dili pamino sa iyong gaganina nga ang kalag dili mamatay. Mo lang kinalagi. So, kung mabasa na ko ang kalag mamatay, pili ka.
Asal gi mabasa sa Lagi Biblia. ko mabasa na ko. Basaha sa lagi. Kung di na ko Una na ko. kung di na ko mabasa, pili ko. Oh, pag Mubaling ko mabasa, Katoliko. maghimo Mubaling ko kasulatan, ha? RCC nga kung ang kalag di na ko mabasa, ang kalag nga mamatay, kung di na ko mabasa, pili ko. Pero kung mabasa na ko ang kalag mamatay, pili mo siya. Dili ato Oh. ning but niya na to ni premise. Oh. But niya na to ni premise. Ingon ka pag mabasa nimo nga ang kalag mamatay. Mamatay, pili nako. Pag dili nimo mabasa nga Pili ko. ang kalag Pili dili ko. mamatay. Ayaw basaha nga gipatay. Di ayaw pasag di ko. Mamatay gyud. Namatay ka na gyud. Oh, sige, basa. Namatay, oh. Kasi nang gipamatay, namatay, parehara man sila. Daoy, lahi na ka termino. Sige. Kung Lahi lahi na termino na siya, kanang gipamatay, namatay wala. Naapoy dila. Nunsa. Naapoy wala. Gipatay na gani, nya pa namatay. Naapoy wala. Hmm. Wala day ka kabalo sa termino nga pamatyo ng mga tao pero naiuban nga makatakas. Oh, tanawa Dili, ay na. termino nga gamita o kanang bitong. Nagkuan mo ko nagkuan ka nagamit ka ka mga kuan mga wala sa kuan na. Lit na layo na gyud. Sige, sige. Basaha, Di basaha. ko mabasa gyud ako gani. Basaha lagi. Kung mabasa gyud ako. Oh, ang kalag asa ni mo basahon? Di ay pasag gyud ko. Sige, sige. Basa. Ang kuno nako diha sa Revelation. Di nga. Oo. Ayo pag-release na ko ni. Ang kuno nako kung diha nimo sa Revelation basahon nga ang kalag namatay. Pili nako. Sige. Pili ka. Oh, Ang namatay kalag ha. namatay. Ayaw gipamatay. Namatay. Sige kaya Wala lang sa imong- dili man ka wala dili man ka basa. mo uyon sa kong mga kuan sa kong syudon kaya lang. Ayaw basa ko mo yun ako sa sudan. Wala. Mapili ko. Dili. Ganina nagkuan ko sa mo ganina wa ka mo uyon. Karon kay mo yun. O nya karon kay kung basa akong basahon di po ka mo dawat. Lagi mo yun lagi ko. Suot mo tanan, suot lang ta. Next na lang. Ay, Next question kay ganina na ganahan ko na lang puntahan. Aysa. Kani. Diri sa pinadayag chapter 5. Amin na ma. Chapter 5. Oh sige. Chapter 6. Verse 7. Kinsa gimamatay diri? Ang tao. Ang tao. Gimamatay ang tao. Usang nga tao to kalag mabasa o tao? Tao. Tao kung mabasa mo kalag gimamatay. Babasa na ko tao. Di ka sige tao mabasa nimo. Oh, So kung mabasa na ko kalag gimamatay. diri sa akong Biblia. Dili. Siguro sa Biblia. Dili ni Biblia na eh. Gamit ka di ka ganahan eh. Sumala sa mo, objection moderator. Repeat na po. Objection moderator, nag-premise siya ganiha gidawat na nako. Karon dili na po niya i-premise. Karon basaha diya sa Revelation chapter 9 verse 6 verse 9 nga ang kalag namatay. Ayaw nang gipatay. Lahi Sige, man nang sige. gipatay. Sige. Na kay Biblia da katong isa? Sa usa nga Biblia. Biblia ba nga kuan? Usa man. Tong isa katong green to sa kuan tong green nga Biblia ba? Katong gikuha ko sa King version nga hubad. Wala ko kabaloan basta wala na nga Biblia, hindi na nato nagamiton. Sige. Sige. Basaha dayon nga ang kalag namatay. Kay uyuna nato na siya. Pero kung wala kay mabasa nga ang kalag mamatay, wala gyud ka buo. Nalagi mabasa na. Ayaw lagi na mingon nga naay ka mabasa. Basaha para Ay na lang Mr. Moderator. Kay sa ako mga pangutana siya kanina, di man gisa motubag. gitubag na ka, pero di lang ka uyon. Oo. Ay sa nabili ng Biblia na ko ba? Sige pangutana na. Oo. Kay na lang. Magbuhat tag tema nga Ayaw sa nang tema kini sa atong gani kay di man ka makuan mo uyon sa mga kuan. Sige. Sige, lahira pag tima kay wala man nabuak gyud ang tima nako. So kani kung na ako'y mabasa son nga ang kalag mamatay son dili tong inyong gipamatay. Ako ano na Biblia? Unsa man? Kani Ayaw na damaya ang Biblia kay. Ako na ni. Kamahal-mahal mga na safety. kan ayaw. Ayaw. Ako na safety kung mabasa na ko ang kalag mamatay. Ha? Safety. Tubag mo diha. Mga safety mo tubag. Kani gibasa na ko pre. Sige. Karon kay ning balhin man ka sa kuan, kuan. Imo ba ning basahon karon nga Biblia nga ang kalag gipatay diri? Asa? Kini basa. Katong kalag gisulti dagi mamatay tao to. Dili basa. Pinadayag size 9 basa. Pinadayag size 9. Naibiyat na basahon na? Basaha. Size 9 inalis sa tupa ang panlimang silyo. Asin, nakita ko sa ilalim sa altar yung mga kaluluwa ng mga taong pinatay kasi i-preach nila ang halitan ng Diyos. Nasa bulima na. Unsa may mabasa diri? Kalag nga gipamatay or taong pinatay? Kalag nga gipamatay. Oy,
Basahon ako balik ha. Basag balik. Inalis ng tupa yung panlimang seal. Nakita ko sa ilalim ng altar yung mga kaluluwa ng mga taong pinatay. Pinatay, Kalag dili tao. kaluluwa. Kalag na tao pinatay. Asa lagi mabasa lagi ang kalag tao. Asa basahon? Sige, basa. Dire. Mamay naman diha ang isulti tao Dili, diha. ang premisa, asa mabasa ang kalag tao? Ang isulti diha tao, di ba? So, wala yung basa kalag dire, wala yung basa. Kaluluwa gani. Unsa na yung Sige, ato kaluluwa? basahon dire ha. Dire. Unya Unsa gali ng kaluluwa? Dili na kalag. ang tao kalag lagi na. Ay nga tabi na unya gitangtang sa nating karnero ang ikaupat nga silyo. Narungog ko ang ikaupat nga mga buhing binuwat nga maingon. Wala na Dali nga pumunta rin. na. Pag nakita ko to. Asa to? Nawala. Okay, sunod niya pa na. Nasa nibi. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalima. Silyo nakita ko ilalom sa halaran. Ang mga kalag ni atong gipamatay, ang mga kalag tao niya. Ang gisulti sa Biblia nga gibasa niya karon kaniya Biblia. Ayaw na pagkomentaryo. Usahay magkuanta. Kay napili na ka ani nga Wala na pili. Kay ang tao ang gipatay dili ang kalag. Yan na basta kay kalag bandiri. Uy na naman Dili oy. Dili na ko uyunan, dili na ko Mr. uyunan. Moderator. Moderator, di na ko uyunan ang imuhang Mr. pagpaliwanag. Moderator, Ang kani dili, sa Mr. uyunan ako. Moderator yang uyunan niya pero kani dili niya uyunan. Uyunan ako ning duha. Pero ang imuhang statement dili na ko sige, uyunan. sa punta na. Sunod niya pangutana. Sunod pangutana, Ay, son. wala man kakatubag nga ang tao kalag. Ni ako may nangutana si mo, ikaw may nagpahayag na. Ako pa man, ako. Dili, ikaw may nagpahayag. Sige. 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 Dito ba raman ka? Sige. Sige. Son, Hmm. kung mabasa na ako son nga ang kalag nga magkasala mamatay pili ka son. Dili po ko mo yan. O tanawa Mr. Moderator, dili po mo yun. Ikaw gali dili ka mo yun. So akong ibalik sa imuha, kung noon sa imong gipugas mo imong balikon. Nalagi mabasa lagi nga ang kalag mamatay. Dili lagi ko mo yun sa imuha. Sabi pa, di ka mo sa Biblia. Uyon ko sa Biblia pero sa imuha dili ko yun. O sige, ato basahan sa Biblia para mauyon ka kung mabasa na ko sa Biblia. Basaha. Kung mabasa na ko, Basaha lagi. kung mabasa gani, Dili lagi ko mo yun sa kung imuha. mabasa na ko, Dili lagi ko mo yun. kung mabasa na ko nga ang kalag mamatay, ako na Biblia na mo. Ayaw kapila-pila ng Biblia. Ayaw kapila-pila ng Biblia. Kaya wala na sa Kini si Rosby K. Bayutan. Sunod dito sa plaza bro. Ayaw na lagi nakapila sila kay ato ning tuwason ato ang kima. Sige ha. So kaning nga akong kuan sa imo ha. Kung mabasa lagi na ako nga ang kalag mamatay. Ang kalag nga makasala mamatay pilig ka. Dili lagi ko mo yun kay ganiha gipromisan ti ka. Gani na mabasa nimo. Gisudan ta Wala man ka. Gani na gisudan ta kanina nga. Wala mabasa na ako. Dili na ko mo dawat og showdown kay ganiha nagshowdown man ko. Unya dili man po nimo dawaton. So dili na po nato na dawaton ng showdown nimo. So dili mo daw sige sa pangutana. Pungtana. Basahe ko sa bersikulo sa Biblia sa Greek word dia sa kuan. Mabasa ba niyong purgatory dia? Ayaw sa lagi ng Dili, Greek. naman Wala ta. tay Greek karon. Dili. Nako Greek cellphone. Ulat nga na Greek. Sa cellphone ako Greek. So mabasa ba ang purgatory? Kung mabasa na ko sa Latin. Greek gani ako sila. Naabot na mag-Latin. Ay ko ba Latin? Grego kay ang Grego mo ni original nga pinulungan sa Biblia. Daga naman ka og Greek. Ay Greek tar. Mga Biblia. Dili, tarawa na yung mga Biblia niya kani wala gidawat. Gidawat ako ni. Sumala sa yun, gidawat na ko ni. Gidawat ako ni tanan Biblia, gidawat na ko kay ko man tanan. Unsa man sa Grego ang kalag? Ang kalag. Sa Greek. Wala, dili na ko nakatungod sa pag-define sa Grego. Unsa man ka ako bisag wa ka eskwela pero kabalo ko ana pero dili ako sulti si mo. Ayaw lagi pag-apil sa mga kanang sa edukasyon nga nakabot. Dire. Okay, wala sa panahon ako karon ang pag-define. So uyon ka nang kanang mga argumento nimo wala sa Biblia, wala sa original nga sa original nga sa Grego. Uyon ka. Dili po gumuoyon. Kaya ang imuhang pagpahayag karon wala pod sa original nga kining kuan. Dili kay mao man ay basihan to sa Grego sa agi ta Greek kay ano man ang kung mao pala ang basihan ganiha nag-stand ka Grego ang imong gipatindog. Di pasad di ko nga naman ang Grego pulong mo na sa Ginoo nga gikan sa original nga pinulungan Grego. Kay ang Biblia gi ko alam naghihubad naman ni gani nag-inyo ang gipangubad nga nagbuot ra hubad. Nagbuot-buot og ano sa na lang ang Seventh Day Adventist na apay. Ara. Sige. Ay sa kalang sa ta. Ara. Unsa man ni sa Seventh Day Adventist? Sa Seventh Day Adventist gipangbaligya pa ang doktrina. Doctrine por silo nya mao na ang kuan. Tanawara. Kuan Mr. Moderator. Lain naman ni Mr. Moderator ya. Labot na pamaligya. Mr. Moderator lain na pamaligya na niya. Kani. Sige na pangutan. Wala diri pa sa ato. Basahe ko sa Grego kung naabay kita purgatory dito. Nawala. Dito ba na pangutan nawala. Lagi. Na mabasa si basahe ko. Ingon siya
sa Griego purgatory na basa. O sa na basa sa Griego. Kung na basa pili ko. Siya. Dili Undang debate. katungod nako ang pagbasa og Griego kay wala ni Griego karon. Dili undang sa Unya, dili. pwede. Kung sa man nga nito bag Gagamit siya ang nga naay Griego. mabasa Griego. Anya ka sa Griego wasi ipakita kung saan na namutbot. Naay mabasa pero wala ipakita. Kung saan man kabawan. Lagi mabasa lagi. Oh, tama. Naay mabasa. Dito sa basahonon pero wala ko Griego karon. Naay mabasa pero wala ipakita. Usab ni. Mr. Moderator, doon sa Ayun, Mr. ayun Moderator. ang pagkomentaryo. Binaw ang na Mr. Moderator. Ayaw pagkomentaryo. O sa debate ba ni wala ni? Kung sa debate gani harag Wala ni. pilde. Nalay libre ko 5 pero palpak. Ayaw na pangilabot. Ayaw na pangilabot. Kinahilabti ang mga Biblia. Kinahilabti ang mga Biblia. Ayaw pangilabot og lain. Di asa man sa Griego be, basa ko kay Ayaw kung na kayo ba sa Griego. Griego kay wala tay Griego karon. Oh, lahi buta kay di man ta makasira makasira buta. na si mo karon. Okay. Lahi na buta, lahi buta. Sila kini lang sang kwat pangutana diri. Na man naman ta diyan lahi na buta nga topic. Ano ba? Sige, lahi na Rambol buta ba? nga topic. Oh, sige kay so hato tabla. Dili gyud tabla. Tabla kay ang mo sa mabasa. Katoliko nga pagtulunan usa na siya ka kining ginatawag kada bitawng labaw sa tanan nga doktrina. Labaw sa tanan. Ayaw. Kung labaw sige, labaw sa doktrina pangutana. Oh, sige pangutana. Sige. So kamo taga sa Biblia. Ha? Kamo taga sa Biblia. Ang tinuod. Okay. Kay kamo, sige, kay kamo Kami ang tag-iya sa Biblia kay kami ang nag-unite sa duha ka sige. duha ka libro, Old Testament ug New Kinsa Testament may asa man gi-unite pangutana kinsa nagkumpile sa Biblia? Kay kamo may nagkuan. nag-compile. Oh. Kung mabasa nako. Sige kinsa nagkumpile. Kung mabasa nako. Basta gani kay itong sabto sige basta to. Kinsa nagkumpile? Kung mabasa lagi nako. Kinsa gani nagkumpile kay? Uyunan nimo nga kwan. Oh basta mabasa kinsa nagkumpile. Oh, kung mabasa nako lagi. Lagi. Kinsa nagkumpile sa Biblia? Oh, mabasa nako. Okay, basa. Basta gani. Sige. Akong basahon. Oh. 405 first complete Bible was composed by Saint Jerome. Sige. Oh, katawa. Sige. Naay. Sa to compile. Gisulat na ko. Gisulat na ko. Unsa to iga? 405. 105. Kanong sa naman si isa ako pangutana. Pila man ka pangutana kay pangutana ko si Ma. Ore, pangutana ko. Pila gali. Kaupat. Kaupat unang pangutana. Dili, bata. Unang pangutana. Ang gibasa ng 405 si Saint Jerome nag-compile. 405. First composed by the Bible. Kanong sa naman si Jerome. Wala naman. Dili, unsa wala ka sa naman. namatay. Dili kay magdan magbase Ang karon. imong pangutana. Dili. Ang imong pangutana Biblia. Kano sa Biblia gani kasi Biblia. Di paminaw. Date of birth. Unik man siya kay diyan wala ang tinuod nga kasayuran kay listen pod nga namatay siya og 300 kapin nga nagumpay lang Biblia 405 pa. Di ang tanan nako kadaw sa kay compile man puro 05 kadaw sa namatay si Sir Jerome. Dili katungod nako ang pagtubag sa di nakatubag sa pangutana. Basta gitubag nako ang imong pangutana. Nakatubag sa pangutana. Kung compile. Sunod nga pangutana. Sa pangutana kay di nakatubag sa pangutana. Ayaw lagi pagkomentaryo. Ko pa na. Ikaduha. Napay tulo ka pangutana. Ikaduha nga pangutana. So tulo. So dili nimo ma-identify nga kano sa namatay si Jerome. Dili lagi nako katungod ang pagtubag sa lagi kay nga naman kay gigamit man nimo ang yang kuan kapalisyon sa 405. So ang pangutana nako kasi siya namatay. Wala lagi dili lagi nako katungod ang nagkumpay Biblia niya wa kabalo kasi siya namatay. Ayaw pagbuot sa tinuod nga nag-compose sa Biblia. Wa man ko magbuot gigamit lang ako ang gigamit nimo nga compilation diya sa 405. Gitubag na ang pangutana nako kano sa siya namatay. Ang tubag nako dili nako katungod ang paghatag og kano sa siya namatay. So uyon ka karon nga di ka katubag. Di po gumoyon. Nga naman. Tulo na nga pangutana. Wala pa kani kataw mang isa dito man diri focus. Sige. So uyon ka karon nga di ka katubag. Oy nga di katubag. Oy na lang karong oyon ko makatubag pero dili ako katungod ang paghatag. So oyon siya nga makatubag pero wa ikatubag. Sunod pangutana kay moderator, komentaryo. Sunod pangutana. Sunod yung pangutana, ikatulo nga pangutana. Sunod pangutana. Ikatulo na. Ikaduha naman to kani, ikatulo. Dili mo nag-post. Lahi pa din pangutana ko. Sige. Kay ako na yung pangutana karon, kanindot na yung pangutana, sige. Karambulan niya, karambulan. Sige. Karambulan ni. Sige, pangutana. Kani ang libro The Canberra Catechism uyunan mo sa pakon. Uyunan ako na. Uyunan niya Canberra Catechism The Catholic Doctrine. Sige pangutana. Uyon ka ikaw pa nga pangutana? Lasa niya pangutana kay ikaw pa naman. Uyon kani nga libro nga gitransfer ang pagabalaan sa Barong sa Domingo uyon ka. Uyon ko.
So uyan na siya, okay na to. Oh, last na lang. Oh, Okay, o yun na po siya yung nga mga- ang Roman Catholic nagtransfer sa pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo sumala sa Ayaw na pag the guminto. Canberra Catechism, the Catholic Doctrine. O yun na siya, niya supak. Okay. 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 Kaya na. nangutan namang kakinsa ang nag-compile sa Biblia. Nasayod ba ka kung unsa ang pinakaunang na kanon? Nasayod ka wala? Wa ko masayod, si kanon. Ah, wala man din nasayod. Wa ko masayod nga naman gyud man topic ana. Nangutana ka sa kuha sa Biblia. Karon, pangutana. Balik ko ng pangutana. Balik ang tubag. Nakabalo ba ka kung unsa ang pinakaunang na kanon? Kanang giingon mo nga kanon, babasahad ako dira. Ah, wala din. Babasahad ako dira unsa man usay pasabot nimo kuan ba i-define ba? Nasayod ba ka? Wala. Wa ko masayod ko basa, babasahad ako dira. Wa ko masayod. Unsa may gikanon ana? Di ba mo tana, Mr. Monitor, unsa may gikanon no balo na? Ah, sige, Unsa man i-replace na ko ang wala man niya gi-define. I-replace na kong pangutana. Nasayod ba ka kung unsa ang pinakaunang na kanon nga New Testament? Nasayod ka wala? Sa akong pagkasayod, dili ang Roman Catholic ang nag-compile sa Biblia. Kinsa man? Kay wala pa yung Roman Catholic nanay Old Testament. Dili wala ta nag-ingon. Stilan. Pareho, paminaw. Ayaw sa. Ari, ano compile sa Biblia ang ipahuman ka nako og pangutana. Gitubag ta ka. Oo. Wala man ta. Sige, sunod. Ay, kasi pangutana nimo kasi nag-compile sa Biblia. Ayun na. Ato basahon. Asa man? Gi-compile ang Biblia sa Dios. Mabasa? Unsan ka? Ako mabasa na ako sa Biblia. Sige na, basa daw. Gi-compile sa Dili Dios ang paminaw. Biblia. Kanang gi-compile o nga gitigom na. Compile man na tigom. Uy, Biblia man Di imong paminaw sa kani, compile gitigom na, di ba? kasabot ba ka unsa ang Biblia, Old o New Testament? lagi. Unya sa Old Testament imo basahon na compile na di ang New Testament. So yun ka karon, nga, di mo nagkita sa Old Testament. Sige, bangutana sunod. Dili. Bangutana na pong kusunod. Ikaduha nga pangutana kay imong basahon Isaiah nya na compile na sa Ginoo dito sa Isaiah ang book of New Testament o Old Testament. Ang canon of the Bible, Old o New Testament, gikanon gi-unite. Sa to pa, ang tubag ana wala pa Roman Catholic compile ng Biblia. Na-compile ang Old Testament. Nang-compile ang Old Testament? Na-compile ang Old Basahin Testament. ko nga ang Old Testament na Roman Catholic Ikaduha na nga pangutana. Ayaw ibalik saan ang nga pangutana? Karon kay sa 70 Adventist man nga Biblia. Sige, brada. Onya sa 70 Adventist, ingon diri sa 70 Adventist ninyo, no? In the letter 1870 was inaugurated the house-to-house selling of the SDA publication, which led the early 80s to printing of subscription books of 70 Adventist doctrines for sale. Karon, kano sa aman mo gisugo sa Ginoo nga ibaligya ang mga doktrina niyo sumala diri sa Biblia. Unsa nga doktrina na? Sige, ito maganda ka. Doctrine for sale, unsa nga doktrina na? Pasabtan. Ayaw, wala kay. Nibasa siya og doctrine of for sale, pero ang pangutana unsay doktrina niyo? Kasi lain na yung ipasabot. Ulitin na ko. Na doctrine for sale. The general public paminaw. This innovation was a successful that it became one of the standard method of evangelism. So dili siya Biblia ang ibligya na taka ra Dili man Biblia ang akong pangutana. Ang akong pangutana. Sige. Usa may doctrine gigi for sale na. Dili man ako katungot niya pag-define unsa nga doktrina. Basin kabalo sige define. Basin by Tutsoni. Wala siya kabalo nga unsa daw ni ang doctrine for sale. Binya nagagamit siya anin unsa ra man taon. Ay magagamit na wa kabalo. Pangpambinawa nga akong pangutana. Sumala diri sa yung SDA Bible nga naay mga komentary in the later 1870s was inaugurated the house-to-house selling of SDA documents publication, which led in the early 80s of the printing of subscription books of 70 Adventist doctrine for sale to the general public. Karon pangutana kay doctrine for sale ang SDA nag-doctrine for sale. Gisugo ba sa Dios ang SDA pagbaligya sa doktrina sa SDA? Unsa may gidoktrina diha? Wala man gi-define diha. Gisugo ba wala? Di ba minaw wala gisugo diha. Nabasan mo gisugo? Wala gisugo diha. Dili, namaligya man ang SDA. Dili gani ang pangutana diha unsa nga doktrina? Di ka ka-define na, ayaw na gamita, di ka ka-define. Pamilsa, Mr. Moderator, gigamit siya nga referensya, di siya ka-define kung saan doktrina nga ibligya. Kini
doktrina, O gani ang pangutana unsang doktrin nga gibaligya? sige, butyan na to 27 katima. Mabasa niya. Wala. Basta unsa man ni doktrina. Ang 27 sorry, pangutana. bang 27 fundamental beliefs. Dili ba doctrine sa SDA? Dili, sorry nga pangutana. Sunod pangutana kay ka katubag. Sunod niya pangutana. Ako ba yung Ay, sorry nga pangutana kay di ka ka-define sa imong gibasa. Sige, 27 katima. Tanawa, paminaw. Nigamit ka ani nga doctrine pursil, pangutana nimo, di ka ka-define nga specific nimo nga 27. No, mangayo ka sa 27 daw. Unya ako ipangutana, mabasa ba dili po daw mabasa. Anong sa Basta na doktrina sa ayaw SDA. gamitan na, gamitan na kay dili ka ka-define. Dili ka ka-define na kung sa'y doktrina. Sige, dili na ipabalik. Karon sunod na akong pangutana kining inyong libro. Kita yung libro? Sige. Sige kan sa pipits. Ato sabto na. Gikan sa pipits. Nakapaglaw na. Ato sabton. Gikan sa pipits. Gani ato sabton kay basig. Asaman mabasa sa Biblia nga giingon diri sa inyong libro nga si Satanas ang nagsulti dili ang halas dito sa Garden of Eden. Asaman ang mabasa sa Biblia. Sa to pa. Bible alone naman ka mo. Dili paminaw sa. Nga imo maning gamiton. Dili. Gani na yung gani sa kuha. Nangutana ko sa mga kaysa, ako ko na clarification na. Ganina, nangutana ko sa imo kung di na bumabasa sa Biblia na tinuod ingon sa dinipod. Ay inyo ha, kay Bible alone man mo. Di paminaw sa, mo ganing gi-define na ko ba sa duha? Sa duha lang gi-define. Ganina, kung mabasa tinuod, kung di mabasa di tinuod, isa nga dili po tinuod po ang di mabasa. Sa to pa uyon ka karon nga kung dili mabasa di tinuod di ay. Mabud akong tubag ana. Okay, sige. Sunod na pangutana kay pangutana man ka kinsa ang nag-compile sa Biblia. Karon tagaay ko kinsay nag-compile sa Biblia. Old o New Testament ha? Ayaw nang Isaya kay Old Testament man na. Paminaw. Sige. Kung Isaya, ang Diyos ba nag-compile ani? Asa lagi mabasa? Isaya 34. Sige, diri sa English para mabasa og compile. Sige. Paminaw sa. Ay, buti ka sa mubasa. Sige. Compile ha. Compile the Bible. The Lord compile the Kalang Bible. gitigom dai, dili na compile. Unsay gitigom dai? Compile man jabo na. Asa man na sa English? Ato daw tanaw na sa English. Compile ba na? Ay, lagi magbuot-buo sa compile. Pareha gitigom na ko ang Biblia. Compile na ang Biblia. Compile wala. Wala oy, arin sang tawag. Arin sang tawag ana. Dili man na matawag compilation nga naman kay ang compilation Bible chapter man na. May compilation. Wala sabot og compilation. Ang compilation is a composed of many books kang gibutang sa one book. Mali na imong sabot. Compilation. Unya ingon nimo nga compile yang nahitabo. Arrangement ang nahitabo ano. Paminaw gani nagibutata ganina nga paminaw clarification na ako ibutata ganina nga ang compile si Sir Jerome. Nya ibutata kinsay kausa namatay si Jerome di ka katubag. So, ayaw na. Sa to pa nagkumpile na namatay na si Jerome magkumpile na ka. Ayaw wala nakatungod lagi nimo. No, gani. Ako pangutana sa imo. Na ako ayaw ko pakuan na imong kuan nga naman i-clarify na ako ang pasabot nya karon 405. Nya namatay si Jerome. Makuan ta diya, sige, gidibate na nakadungog biya ko na. Sunod niya pangutana. Kay nagingon man ka nga nag-compile ang Ginoo sa Bible. Ang Diyos mo ginakumpile ni. Lagi. Asa mabasa sige. Kung mabasa na ko sa Bisaya ta, way compile kanang compilation din na basa sa Bisaya. Sige. Kung mabasa na ko ang gitigom sa ang Biblia. Pulong sa Ginoo, pulong Biblia man. Pulong sa Ginoo, wala man tay. Wala man tay. O si kala sa Biblia pulong sa Ginoo day. So ibig sabihin katong wala pa ni na-compose, Biblia na tawag gani pulong sa Ginoo. Mao ganang gi-compile gani para gingalag Biblia. Ang pulong sa Ginoo unsay nasulat diri? Ang Biblia composed of two books. Sama pa Old Testament o New Testament. Sama pa ka nga dili ang Biblia dili pulong sa Ginoo. Pulong na sa Ginoo. Tangawara. Pero kasabot ba ka unsa ng Biblia? Kasabot ka wala. Bible. Mao gani, gani na ba na yung gagagamit nimo si Jerome gani na? Tama lagi. O gani, di ako nangutala ko sa mga kanina nga si Jerome nag-compile atong 405. Ato sang i-define ang Bible. Ipangutala ta kanina nga kausa namatay si Sir Jerome. Wala katubag kanina nimo. Unsa man tubagan na? I-compile si 405 binahimong di ka katubag sa butana. I-define na to unsa ang Bible. The Bible is a compilation of the Old Testament and New Testament. Karon kay imo mang ikutlo kining pulong. Sa pulong. Kapila bungutana to? Tingnan na ka. Last ka pangutan. Last ka pangutan na. Murag nagkayagaw tani. Karon kay imo mang gipangutana ang kining ang Biblia.
imo bang uyunon nga na uyunan nga naay mabasa nga ang nagkompos sa Biblia ang simbahang Katoliko? Imo Asa- bang uyunan dili? Di ka mo ay basa libro ninyo. Ay. Wala tayo mabuhat Oo, at gani. hindi mo yun. Di ka mo ay nga naman kung kamo ay nag-compile sa uyon ka sige sudan. Okay. Oh, Sudan. Naay mabasa nga nag-compile pero uyon ka nga kamo inyong libro po nagkuan nagsulti. Sige, basa daw. Di ka na nga ko sa usama nga kuan na chapter na. Dili mo ni. Paano man ka nang Naman gikan sa sisi na naman na diri. Sige na, basa daw. Sige na. Usa nga box ni. Wala po na sa sisisi. Sa to pa susuwat ra day kagway klaro day. Dili oy. Asa may Naana kinabog siya sa Juan, nanay siya sa isa ka libro. Oh, gani Ayaw asa na maron, pangutan na kung diha Dili ni siya. atong basahon. Wala na siya diha. Asa maron, Sige, asa maron. basa. Di asa maron. Asa usang libro ni? Naa sa Juan. Sa manual sa Juan, Roman Catholic Church. Nasa manual na. Sa to pa uyon ka ang rutina yung nasa yung Yes, asa man ni mabasa? Di sa to pa uyon ka nga ang yung doktrina dili Biblia sa simbahan yung doktrina. Biblical Tradition of Magisterium. Mao na nga mo ang gibasihan. Sa to pa uyon ka karon nga dili biblical ang yung doktrina. Biblical gihapon. O karon kay biblical man uyon ka karon nga tuuhan nimo na sa Biblia. O tuuhan ang Kay tuuhan man nimo. Mao galing ang Kay simbahan. tuuhan man nimo, dili mo tuuhan Ang eh. Biblia ang mao ang ginatudlo. O kay tuuhan man nimo dili mo tuuhan eh. Tuuhan gihapon. O sige, utana ko nimo diri. Oh. Tuuhan nimo niya. Pangutan na. Tara, punta na. Unya humana to ani, pamatud nga ang inyong simbahan tinukod ni Kristo. Ah, yes. Oh, tinukod ni Kristo kay inyong harabang pastor di ra ba mo tuo nga ang founder magtutukod. Sige. Oh. Kaniha. Kana ato lang hisgutan karon kanang magtutukod. Kung dili ba na founder. Ilas tanda. Kaya ang ilang definition sa magtutukod, ang definition nila sa founder nakakaplag or magkakaplag. Pero wa sila kabalo nga naay dictionary nga nag-ingon ang founder mao ang magtutukod. O founder magtutukod, nagtukod, nagparok. So ato nang hisgutan karon kung ang inyong simbahan tinukod ba ni Kristo o kanang inyong simbahan kinsa man ang founder ana. Ato na siyang hisgutan karon. Nabilin to kang libro pa na sa balay. Sige pangutana na kanang lisod-lisod nga pangutana kay init na kay diri gwan. Ilang pang pagana sa utok ni. Ato na yung balhin kay init na yung kayo. Sige dali na kay para Sige. Diri sa nga libro ni Son diri sa page sige. 446. Ingon diri. Ingon diri ang gigamit diri nga Lord's Day is kaya kay Mira. So karon ang gigamit pinanay ko Jis, di ba? O karang kaya kay Mira Griego man eh. Unsa man na si Bisaya? Lord's Day. Bisaya, Lord's Day? Bisaya ba? Aw adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo. Kanang the first day of the week kung sa Griego na. First day of the week. Aw dili na mo lagi tang Di ba minus na nakalimot ko. Nakalimot ko. Naunsa may nakalimot. May na lang nang nakalimot kontra sa wa kabalo. Dili. Nakalimot ko sa definition. Dadala mig bala rin yo kalimot ba daw siya? Dili ay ba rin. Ang ginay man ako cellphone. Ako wadyo kay bala ba? Wadyo kay bala niya siya. Wadyo hang libro niya pero wa kay bala ba? Hindi ko mo ko sila kaniyo. Kaning karya kay Mira. Pinalay ko no Jess, di ba? Lord's Day man eh. Tama. Nganong gigamit man kag Lord's Day, Sunday, Lord's Day diri. So unsa sa Griego ang the first day of the week? Nakalimot lagi ko sa termino. Pero sa Latina Vulgata ang Revelation chapter 1 verse 7 ba na siya or verse 10. Sunday ang gibutang, Domingo ang gibutang dito nya imo tong kuanon tong Latina Vulgata nga mao magaliton yung Bible study para pagpamatuod sa Sabado. Sige. So oy nga karon nga ang Lord's Day Sunday. Tama man na siya, di man na masayop na. Dire sa inyong libro sa Roman Catholic Church, sa page chapter 446 sa page 2070. Ayon dire, the scripture also reveal in the Lord's Day, memorable of Israel, celebration from bondage of Egypt. Pangutana, unsa man ang Lord's Day ni? Kada unsa daw? Paminawa. The scriptures also reveal in the Lord's Day, a memorial of Israel, tama. liberation from bondage in Egypt. Pangutana, unsa nga Lord's Day ni? Sabado na. Okay, salamat. Diyan ko niya ang Lord's Day Sabado. Karon ako mangutana.
Karon mako mangutana kay imo man ning gigamit uyunan po nimo ning Sunday. Di ka mo yun. Ah. Nga di ka mo yun. Yes. Nga di